Hi guys, nami karon sa Samgyup Chango. Among i-try ang newest craze, mao ni ang latest nga nag-open. I'm with my friends. Gutom kami. So, afternoon. Murag sayo kami first customers. Hey guys, nata karon sa Samgyup Chango. Among i-try ang newest craze, Anli Samgyupsal diri sa Talamban. So I'm with my friends. Balik-balik na nila sila sa vlog. Hans, Dikan, and Sel. So gutom kay mi, wa may paniud to. Tanaw ni Ron, and later, amang ipakita unsay naa. Turn. This is our menu. We have a safety 399 is pork and beef, 299 is pork, but we have a promo today. Oh, yes, kaya mo. 399. Pakita may coke. Kimchi. Wow. Delicious. Japchae. Japchae. Kimchi, japchae. Tteokbokki. Tteokbokki. Something new, oh? Mashed potato. Kamote delights. Kamote nila. Nilusak in Bisaya. Nice. And then last is kimbap. Kimbap. Unlimited that na? unli? Unli. Unlimited. Unli. Thank you.
Kumusta ang food? Ang makaingon ko, why atik ha? One of the best is diri. Ang Samgyupsal diri. As in, Unsa difference sa imong mga nanga-try sa una nga mga samgyup? ang dito sa uban Samgyup, puot siya. Diri, di ba? Hindi ka maglisod. Nag-ari nimo, makaingon jud kag naa jud kay malingkuran. Kay ang uban, puot, init diri, kay yahay ra jud diri. Social distancing kay tano? Social distancing, daghan sila side dish, ug makaingon jud kag barato. 299 ra, kunya with beef 399. Grabe ka barato ra jud. Very Sulit good. kayo. Sige, salamat. Guys, grabe ilang karne, premium meat. Yeah, klaro kayo, well marinated, mga overnight siguro ni. And another thing pag yun, ang dips o ang condiments, grabe. Kimchi akong favorite, anle. So, ari na mo, this is the best samgyup place in Cebu. Ang among opening dire is weekdays is 5 p.m. starting. Manira, Monday until Thursday 5 p.m. until 10 p.m. 5 to 10. And then pag weekends is 3 p.m. until 10 p.m. And then last ordering sa among customer nga naman ako is 9:30 is the last stock off na siya. Last call na And then namin mga discount day sir. Isa man yung discount? Discount na mo is about for the child. Kung below siya sa 3 feet, siya free na siya. Libre siya. And then 3 feet until 4 feet is 50% discount. One ay age ang kanang height So, or no need na age siya. Ang iya, yung mga feet lang niya sir. And then sa 4 feet above is whole na din na siya sir. Nice. Also sa seniors and PWD na as in, we discount within 20% discount. Wow. Pagkaksusod no? Kung wala may lunch pa? Lulo sir, lunch and breakfast is wala din na sir. Amo yung opening there sir is always with na dinner. And I heard na ano mo bago nga branch, no? Mag-apply Yes, na mo. coming Asa soon, yung sir. next nga branch? Coming soon for the Consolacion and Bacolod. Wow, kansa na ng opening. I don't know for the exact date niya nga mo kuan na yung sir but mandadungo na naman. August, mag-apply na. Yes. Chef, unsa imong favorite nga side dish? Akong paborito mo sa dish ka ni kimbap. Ang meat ayo. Unlimited na? Anle? Ito siya. Unlimited yun yung ako. Okay. Ice cream dire guys, unlimited dire. So kung ganahan mo dessert after mo mga on dire, if may sod sa yung tiyan, unlimited lang ice cream na vanilla, na chocolate, na strawberry. So aray na mo dire guys. Mga on. So guys, kung maingon ninyo, nakalahi dire kay ang parking space guys.